Ito guys. Dili ka dala sa motor uma. Dili. Ang importante nga, dagto ka magsakay sa kuwan. Kabulakan. Ay. Ano tambal eh? Tambal. Ah, tambal. Tambal vitamins. Lang. Tagay sa... Baboy, natulog na. Mana mo kabahog? Dito. Ni Alan ugma guys. Napapalit siya bulad. So, nay bulad din ipapalit ko. Siya na dana palit sa dito sa oil. Ay bugas. Mali ang balon ugma bugas o bulad. Mali ang konsumo sa isa ka semana. Ready na ang dala ni Alan guys. Ito nag-ready si Alan guys. Suki ulan. Ang The next day. hi guys. Among ubanan si Nestor magpahilot. Kinanawag si Janice na ipahilot daw si Nestor. Pasakay na naman sa motor ni Doydoy dayon. Kami ni Mother magbaklay rami. Pagkalo. Di na lang pag nagundang ang ulan kung makasugod na pag ulan. Huy. Biar ka. Naputol ko ang linya. Kailangan pa siya dako nga guma magamit. Ah. Anak reklamo doy. Dator na isumbulon niya. Kami ni Mother, magbaklay kami ni Mother. Si Mama pod maglapos na dadto ilailin kay si Bibi nagtawag nga ipatanaw daw yung dalunggan kay di daw siya pakadungog. Nangihi na si Mother na nasa dapling. Pagdalay na Mother. Mag-edit man ko sa yung video guys kay gahapon o siya ka-upload gahapon. Kaya wala ko nakanhi kay kusog kay ulan. Murasag ko sa gipanugnaw kagahapon nung ko nag-ani dire. Tawagan siya gini nagikan siya nag-vigil. Nga, pa siya ka-upload daw. Ito akong ganhaan. Napagtanan ako nga daghang kay ang bulingon ako na lang pod gi kuan dadto gipatuyukan kay aron makuan pod kay nabilasyon taon siya kay nagbuntag sila vigil man. Nakaron among ibanan sa Nestor, amo nang ipasakay sa motor. Kaya nawag si Janice nga paubanan sa dadto kay magpahilot kay wala ang sakit sa iyang likod baka pingkil, murag dana. Murag bunog na sa iyang pagpaka bundak. Murag bunog siguro na siya guys. May lang og naanang manambalay karon kay naglakaw ra bato kanina mas papa nag-agi. Ay gidtuan gidididay ganina nawala pa man. Ikaduha na ni karon nga balik ni Doydoy. Basig nakapangas na pudto. Naaday manambalay guys kay naay iyang customer. Ada customer niya dani guys. Si Mother maglapos po na ito sa pikas. Lagi na siya kagalingon kapilya.
Murag hubag to ya pikas yapon oh. Hubag ka ito. Latan sa nakos mama. Ano na siya hilot guys. Paglisod pa na siya kay paglakaw kay sakit po na yung pingkil. Murag kabilin papikas niya tiil. Kato na ang mga day mo iba nisa. Og naana si mother manguli na mi guys. Ako siyang hiwatan dadto natadawran man siya. Daw sinistor katong iya bunog na kuanan pa to siya kanang pabanyusan para sa bunog dayon. Pakuanan. Gikan karon ay unya sa kabima banyusan ma. Katong kuan kuno nga kahoy, miracle tree magha sa baon niya. Ato kuan ako niya guys. Og kuan kanang banyos, daon sili. Kaya para ko na mawala ang bunog. Nya. Si Papa na din ang magbanyos niya sa gabi. Pa ikatulog adlaw ibalik to siya didto. Unsa ta karon ma Miyerkules? Sabado sa bahay. Oh. Sabado. Balik to siya dito Sabado sa hapon. Kaya aron utruhan na po ito niya pag hilot. Kaya dili pa man kuno ito niya pag persahan pag hilot kay kuan bunog man to. Nabunog iyang kuan ni store. Naglisod pa siya paglakaw. Si Mana nakapin na ba? Mana ditong Domingo. Oo, si Mana nakapin. Magduha na po ka si Mana karong Domingo nga mag-abot guys. Dahil na bangagag ba doon nasa kuan. Kanalan para din na hindi na magpundo ang kita. Kalahi man ni dani nga karsada da. Stakan no. Hindi nila natarong pagkuan. Kalahi seeds. Hangot guys. Baklay. Kisa tayo tarbuan di amaho. Dool raman. Dorang bakla yun. Ako nang ipatuyukan guys. Ang bulingon ni mother. Kita kang bigbulingon si mother guys. Oh. Natingob na sa wana. Pag panghumulan dito.
Ha? Mugbo nga guma? Ay, ay. Uy, pagbalhin dito sa kwarto, naunsa ka ba? Diyan mo ka naghigda sa... Ito ng bugkusan, guys. Pagkata mabasa na hindi. Ano lang tubig na yung agas, kinadami na kupon. Hindi na kumakaya, guys. Gagagmay sa dangguma. Mga planner, gano'n. Mga planner ko din hina. Naputol mo lang, ha? Ako makaya pag bugkos. Kusok yung agas ng tubig. Da, og kuan, bugkos. Bugkoso na niya sa gabi ka nang walay agas. Da. Bas nita nirelo na sa big stick. Tara yung tindahan ni Bador. Kumana siya, guys. Mapinisingan na. Huwag naraang sulod. Nilabhan. Ito yung hoasan, guys.
Last na ni guys. Oh. Last na ni pangalas. Sabi ba ko? Abi man nag-last na napamanday oh. Dito na sa CR mga hinubuan nila. Yan guys, manghuha mi og para banyos ni store. Dato sa ila ni Kuan, Auntie Celia. Kanang kahoy guys, oh. Mga mong kwaon, ang iyang dahon ana. Wala pa'y tao, magkulat-tulat pa mi sa tao dani, kaya wala pa'y tao. Kaya igo rami mangayo, kasi makasabano niya taog magbutbutag kuha. So, ang tao, to pa siguro sa sentro naglaag. Dahon ng gundra. Sili man na. Dahon. Ilis na ng sili kay gagmay. Pito ro yapon kabuk. Ala, dagko oh. Pagka ito may, pito kabuk may. Ha? Pangita kay pakusili guys sa layo na amre dani. Ito palang tinday na amre dani. Lagpad kig dahon. Tambal po di siya sa bunong na sili guys. Pito rin pang kadahon dani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Para lagpad kig sili oh. Ready na siya ang banyos na ini store. Hello guys. It's snack. No, snack ta. Siyam gis na. Ice pop. Maon to itingon ni Mama Lily na. Palit ko siya dani. Palit na lang kayo. Anaman may dito. Ayaw nilang tubig guys. Wala ko na ayogay na. Sila may nag-ayo. Naagas na ang tubig. Ilang yayo. Nagulan na ra ba? Oh, mataligsik. Dire rami sa silong magwaswas. Kuwatin. So dire na mo waswasan sa silong kay ang CR gitrabaho ni Father. Whoops. Maghitak kay kadya di. Nag-inom siya. Ihaw din na di ihaw.
kusog agas guys. Gayon nila ang tubig. Dili na kumayo ganina kay tungod sa kakusog. May man sila kay mga laki man sila. Kaya ra nilang pag bira-bira. Labnot-labnot. Santa Mercy wala diha din hitos Davao.